Hi guys, hi everyone. So as you can see nato this kusina no. Maghimo for today's video maghimo ta og atchara, papaya nga atchara. So let's go. So mao ni atong mga ingredients guys. Actually this is my first time nga maghimo og atchara nga papaya or atchara. Yun so nato diay sugar and mao ni atong gamiton nga vinegar. Siya guys, mura siya oil no pero kuan na siya. Vinegar. Di nata diri kuan sa tao anyway. Sibuyas or kuan. Onion and then garlic. Natay garlic. Kayon sili atchal, red pepper, and then natay ginger. And this one carrots. And of course, atong main ingredients ang papaya. So tara. Ako sa ni siyang ikudkod ning papaya guys. So I'll be back. Hinog-hinog lang yung papayas eh. Guys, ano siya tong kuan shredded nga papaya. So ato na siyang kumutan og asin. Gikumot-kumot. So murag di na ako mapakita ang pagkumot sa asin. So ana. So lagi na ganyan pa yung kumana. Maigura ba ka aning Aman mo gila yung kumana. Sakto ka yung suka, no? Ha? Sakto ka yung suka, ah. Sibuyas. Para lang na-mix tray ang kuan guys. Sibuyas og sili atchal, red pepper og kuan kaning shredded nga carrots. Kaning the rest kaya ito na siyang pabukalan with the vinegar and sugar. Okay. So ato na siyang gutangan og sugar. Yung ang sugar guys. Wow. Masarap ni. Ano ba sugar ray? Sukal to? Charam na. Ano yung buo? So nga. Peppercorn.
na siya ibutang dira. Ina. Huwag kani. Limao ba ka ni? This is my first time here maghimo atchara. First time in the history. Ito siyang i-mix. Stir na siya for me guys. Stirring plate. Mukha ng sugar. Sticky. Almost done. Ano siya guys, wala na ako napakita pagbutang sa carrots, pero ano siya. And ato lang siya pabukalan. After that, ato na siya i-mix dito sa itong papayas. Nibukal na siya, so 5 minutes. Ito na siyang iyabo dito sa mix na ito nga papaya. Rolling. Hey guys, so mauna na itong finished product diri sa atchara. Wow. So mauna na siya. Fermented na siya na to. Ito yung mangita. Hey guys, mauna na itong finished product sa atong atchara. So mauna yung pinaka the best nga atong nabuhat kong adlaw. Saturday grind. Kamo mo day ko eh. So perfect appetizer. Ano siya ang perfect appetizer. Marsha, bye!